Asan po niya kung mga bata? Agad yung kay baka ni magdalo-dalan po ni babae ni malay mauyod ni makalimalas, yung panimalayan. Di mo mga hugason, wak ko'y masugo. Ano ba? Muna mong balayo ka na. Ano mo kuduro, uy. Si Papa na mong kaya. Wala mong Kasi mama. mo papa ba? Wala eh. Wala si Papa. Buta may Papa. Si Mama na may trabaho. Wala naman. Si Okay. masuko siya na to. Nga Dili no. eh. Dili lagi na. Okay. Kuan ba na karon ang panahon nga kuan. Ibulgar na ako sa kang Papa nga na ako'y uyang. Nagunti ka sa balay. Kana si Papa. Pag na problema. Kaya buta niya si Papa. Magaling kuan, gusto nga ako nga itaila ulit kay kabalo ko nga kuan, buutan na sa Papa. Basta naa lang ko. Wala may tabo sa mo. Kasi kasaman ka ha. Dili lagi na ako'y bahala ng Papa. Lakas kay ko ng Papa. Dara. Gate na gyud namo ni. Ta. Nakulbaan gud ko. Kuan ha kanang pag istorya gani kang Papa kay kuan ba na sa usahay. Istorya kang Papa, muamen ka niya, mga ikagkatahuran siya. Kaya mo bless ka ba kay para dili siya malayo. Di ka takasamaan. Pa? Pa? Mas Papa ka na ito, no? Hingawas baloy no? Mas Alaga Papa. ko, ano yung balay, uy. Lingkod sa kaya ang tawon sa Papa. Lingkod sa kaya. Pa! Sing natulog, tingali no? Pa? Pa? Oh, Ay! Pa! Alis, agad ng istorya ni mo ba? kinsa ni bayan na? Ay lang sa kuan, ipasabot na ako ang tanan. Lingkod sa dire pa. Kinsa na di ba? Kinsa ning bayanan ni? Pa, ay lang sa bukas ko pa. Maulaw ko ba? Muna siya akong uyab, si Rose. Rose, si Papa. May likod ka pa. Maingon to. Pa. Pa. Ay, yung anak ko pa. Okay. Rose, Papa. Ay, namabog ko dire ko kay bigo ka pa na kami anak mo. Pinagod na pa. Gigugma po na ako si Rose pa. Ato ka naman ka. Pila na mo kabunan ka uyab-uyab? Pila na kita kabulan, Rose? Nanapunta sa unang katuig. Punong ka po. Unang katuig, tanawa na ng kalaki ni mo giban. Wa man lang yung ka nag-open sa kuwana. Sa ko pa? Dapat sa una pa na ni mo giingon. Anong karon pa man? Ano ba ka na? Dili pa magod ni ready ato nga time. Karon ba? Karon ang tamang oras, tamang adlaw para ipaila-ilan akong uyab sa imo. Ha? Unang naman kong katuig, anong karon pa ka? Sure ka na, asa man mo nagkaila? Asa man nagkaila ni Day? Akong anak Day? Asa man nagkaila ni? Sa Facebook rapod ko. Facebook ra. Kaban mo ka ang Facebook na bisan kinsa ra. Oh, yun ka ni. Oh, mao gini siya ba? Grabe sakripisyo nako, mo jud siya. Hindi na pangayuan, ni mugwarta sa Oh. Kung may nagustuhan naman sa akong anak Day, napirti man ang takulana. Ay, ko ano ko kay balang di igwapo ko pero but ano mo sa ko. Ikuan ko siya sa iyang bungod pa. Gawa sa iyang bungod, butan ko siya o kanang love jud ko niya. Awa, love ko niya pa bisag unsa ko. Nang love ko na ko siya. Ta ano ato ni siya pa. Na-inlove ang isa ka babae tungod lang sa imong bungod. Bungod ra hinungdan, na-inlove ka ani akong anak Day. Na-attract sa ako. Asa mas ron gibay. Naali to. Sige, palingkulan na yung Asa? kuya-biya, wala ko'y Lingkod mahimula lang, yung Rose, mga please. desisyon niyo. Bantay mo na yung plano sa pinaboy, di na mamahulingkod, lingkod lang diya, Day. Ang dalang uyab, pag-uyab jud ka. Dili, lingkod kay di ati man na na. Dapat ikaw matiman sa uyab pa. Ako pa kayo problema ka. Si Ronron, asa si Ronron? Ano ito, ako kayong tawag niya, ako uyab ba? Atiman na kay di biya ni gusto nga biyaan ako ni. Atiman nun mo ba? Di pa rin nagdito kape ba, mainom. Isa may mo tawag na ron. Ako mutim na. Kasi dito, maabot na to. Si man na yung uyab. Ikaw na lang atiman na. Ati man na ba? Kaya nato ko mga pangutana na yung uyab. Ba't ikaw mo na singka-singkahan ha? Bakit ko nito, mainom?
Yun sa mga kapagpangyayari sa akong anak day. Ipunguyapan ko niya, hindi mo siya malab daw ko niya. Bukod kaya ito akong anak kapitibay ng badungunan na basi ikaw rin magkuhan-kuhan anak mabot ang panahon ni maminyo na mo. Nagdugay mo na, di ko sa iya. Sige ra, ulata lang day, kaya nagkuhan pa itong mainom ni mo. Dari sa balay, ikaw magkuhan-kuhan diri ha. Ug pananaw ni mo diring abog ang kuan ug kuan manilhig sad ka di kay ulat ra kag tingkaon na. Imong kuan uyat. Dera Ros, pabig inom sa may gingon ni Papa sa imo ha? Maglimpyo po daw ko dili daw. Sa palimpiyuhon. Dili daw ko magkuan. Sang si Papa, oy. Maglimpyo ko. Dala tag uyab diri para atimanon. Ay duko na po din noon. Ay babe, ni gatas man ka na sa babe. Mo din na yung balay dakua uy. Mo na ginamang balay ay. Excited na ko ba nga makaila ka ni Papa? Tara, punta na to sa Papa. Ay unya lang ko sa babe, kay init kaayo. Ay, Papa, tara. Uy baan man ko babe ay. Ulok tayo. Pa? Pa? Sa Papa. Dali, dali. Pa? Sa Papa. Sa kulban ka? Kulban ka? Ha? Kaya ka? Kain mo tubig. Uy, yeah. Oy! Asa man kang ikan? Uyab din ako. Dala po ka kuya? Oh. Diyos mio nimo. Ay, Ay, dili, ay, dili, malag mo kasi kalisod. asa man na? Asa man gikan kuya? Ay, dito ra sa kuan. Ha? Sa tabi-tabi lang. Tarong na. Ay, tarong eh. Basig din na tarong. Tarong eh, loyal man siya sa kuha. Ano sa Aw, kuha. asa mo nagkaila day? Sa Facebook lang. Ron, kabalo ba kang papa? Ikaw. Sige lang, good luck. Kaya sa Facebook, bubay ka nagkailan mo. Okay ra kang magbaan? Laki gyud sang papa gani ha? Ulag, ipaningot lang mo ganiya. Tapos papa na ito. Papa, Pa! Ah, matunad to eh. Ah, dili, Alib. Ay lang yung kabala ka, babe. Kay butang gina akong papa diri og mama. Nawag gani, bisag nagkalisod. Gipalingkig yapon tika. Nana ako kabutan sa mga yun. Dili ko kumubulag ni mo babe. Lakit ni mo ay. Ay, nanako ba mga cute ko. Tinood po dito, cute ko. Naimong ikasakuan mo. Imo ka na babe ay. Hangin. Ako sweet sila. Sa diig na si Kalab. Uy, kita po magsimula. Sweet kay sa mudalag lalaki ba? Ano, hindi sa titi Kalab. Kung sa iyon sa tika ka ng bahay na na ba? Sundog ba? O gani, hindi na ba? Pinakuan ba? Pinatouch ba? Di okay lang ka? Wala lang ito. Sa dyan pa ng umaga. Ibhan. Si Christine. Ang sulat sa Ba? kumbakan. Kinsa man ning Ay, nagkulag. kinsa man ni Ron? Ah, yan din ako pa si Christine. Ay, kapagla. Uyat po ni Gibuhat. Asa mo nagkailan ako anak day? Taga asa man ka? Kailangan tanong. Matanaw? Yes po sir. Ah, pa, iwag gimi pa. May gugma mo gimi pa. Bitaw ko, tinuod man ako. May gugma. Sige, wala. Wala kung ikaw pa sa una, di ba? Magkikirip sa una pa. Mangigi ko sa inyo nga ba? Di man ko ninyo masabdan ko. Laman dyan, pagkanamo pa, bisag namin uyab pa. Siliwan na gimi pa. Sige, magdala-dala dirig babae. Lalaki po baya ko. Maibog ko ba? Masuya ko sa inyo ha. Di man mo kasabot na ko. Ibiyan, may kong mama ninyo ba? Pa! Amo na yung iwaling balayan eh. Pakasa mo gato pa! Pa! Wala ito. Pa!